Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsoon, nanata sa ikaduhang Domingo sa Kwaresma, atong iampo nga aduna untay mga nindot nga kausaban ang atong mga kasing-kasing o ang atong kinabuhi kay maunay tumong nganong gisaulog nato kining Kwaresma. Labi na gyud ang atong mga leaders sa simbahan o sa gobyerno maghatag unta sila nindot nga mga kausaban o kalambuan sa kinabuhi sa katawhan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit aning mga slots nga naghatag og nindot kaayong mga kausaban o kalambuan sa atong simbahan, hatagan unta sila sa Ginoo sa mga grasya nga makalipay o makapabalaan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Kaluhian unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, gisugo mo kami sa pagpatalinghog sa imong hinigugmang anak. Pakana ang among kalag pinaagi sa imong pulong aron human malimpyo ang among espiritu, malipay kami sa pagsudong sa imong himaya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. O gidala siya sa Ginoo ngadto sa gawas o giingnan, tan-awa ang langit o ipha ang mga bituon, kun makaihap ka ba, makabaton kag mga kaliwat nga sama kadaghan ni ana. Mituo si Abram sa Ginoo ug tungod niini giisip siyang matarong sa Ginoo. Unya ang Ginoo mingon kaniya, ako ang Ginoo nga nagsugo kanimo pagbiya sa Ur sa Kaldiya aron ihatag ko kanimo kining yutaa. Apan si Abram mingon, Ginoong Dios, unsaon ko man pagkasayod nga ako na kini. Ang Ginoo mitubag,
Dadi akog nating baka o kanding o karnirong laki nga 3 ka tuig ang kagulangon sa matag usa niini, pagdala usab og tukmo og usa ka salampati. Busa gidala ni Abram kining tanan ngadto sa Dios o gipamikas niya ang mga mananap ug unya gibutang sa duha ka lumbay ang masig kapikas niini. Ang mga langgam lamang ang wala niya pikasa. Nanugpa sa mga pinikas nga mga mananap ang mga langgam nga manunukob o giabot sila ni Abram. Sa pagsalop na sa adlaw, nahikatulog og hinanok si Abram ug nalisang siya pag-ayo. Sa nakasalop na ang adlaw ug mangitngit na, mitungha pagkalit ang usa ka hudno nga nag-aso ug usa ka sulo nga nagsiga ug miagi kini sa taliwala sa pinikas nga mga mananap. Niadtong adlawa naghimo kasabutan ang Ginoo tali kaniya o kang Abram. Ningon ang Ginoo, isaad ko nga ihatag ko kining tibuok yuta ngadto sa imong mga kaliwat, gikan sa suba sa utlanan sa Ehipto, hangtod sa dakong suba sa Euphrates. Ang pulong sa Ginoo, salamat sa Dios. Ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kalisangan. Ang Ginoo maoy dalangpanang sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kahadlukan. Ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Patalinghogi o Ginoo ang tingog sa akong pagsangpit. Kaloy ako ug tubaga ako. Bahin kanimo nagasulti ang akong kasing-kasing. Kanimo nangita ang akong mata. Ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang imong presensya o Ginoo akong gipangita. Ayaw tagua ang imong naong kanako. Ayaw isalikway ang imong sulugoon
diha sa kapungot. Ikaw ang akong magtatabang, ayaw ako isalikway. Ang Ginoo maoy akong kahayag, ug akong kaluwasan. Gituhuan ko makakita ako sa kaayo sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi, pabuta sa walay kahadlok ang Ginoo. Pagmalig-on sa kasing-kasing o paabuta ang Ginoo. Ang Ginoo maoy akong kahayag, ug akong kaluwasan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Mga igsuon, padayon kamong tanan pag-awat kanako. Gipakita na namo kaninyo ang hustong panig-ingnan, busa awatan ninyo kadtong nagsunod niini. Gisultihan ko na kamo niini sa makadaghan, ug karon sublian ko kini pag-ingon uban sa mga luha nga dunay daghang mga magtotoo kansang pagkinabuhi sukwahi sa tuyo sa kamatayon ni Kristo sa krus. Musangko gayud sila sa impyerno kay ang ilang gipakadyos mauman ang mga kailibgon nga lawasnon. Nagpasigarbo sila sa angay unta nilang ikaulaw, ug naghuna-huna lamang sila sa mga butang niining kalibutana. Apan kita mga lumulupyo sa langit, ug mahinampon kitang nagpaabot sa pag-anhi sa atong manunubos, gikan sa langit, ang Ginoong Hesukristo. Ilisa niya ang atong mga lawas nga may kamatayon, sa lawas nga mahimayaon, sama sa iyaha, pinaagi sa gahom, nga gigamit niya sa pagmando sa tanan. Busa mga igsuon nga minahal ko, ug gihandom, kalipay ug garbo ko, paglig-on kamo, diha sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas.
himayaon ikaw, O Ginoo. Mga usa kasimana human siya magsulti niining mga butanga, gidala ni Hesus si Pedro, si Juan ug si Santiago, ug nanunga sila sa usa ka bungtod aron magampo. Samtang nagampo siya, nausab ang iyang panagway ug migilak ang iyang sapot sa kaputi. Ug sa kalit mitungha ang duha ka tawo ug nakigsulti kaniya. Sila mao si Moises ug si Elias nga mipakita uban sa langitnong himaya, ug nakigsulti kang Hesus mahitungod sa iyang kamatayon didto sa Jerusalem. Nahikatulog pag-ayo si Pedro ug ang iyang mga kauban, apan nahigmata sila ug nakakita sa himaya ni Hesus ug sa duha ka tawo nga nagbarog tupad kaniya. Sa diha nga ang duha ka tawo mobiya na kang Hesus, miingon si Pedro kaniya, magtutudlo maayo gayod nga ania kita dinhi. Magbuhat kami og tulo ka payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moises ug usa alang kang Elias. Sa tinuoray wala siya makasabot sa iyang gipanulti. Samtang nagsulti pa siya, mitungha ang usa ka panganod og milandong kanila, og nangahadlok ang mga tinun-an sa diha nga ang panganod mipatungod kanila. Unya may tingog gikan sa panganod nga miingon, kini mao ang akong anak nga akong gipili, pamatian ninyo siya. Sa pagkahanaw na sa tingog, si Jesus na lamang ang nahibilin. Wala magsaba ang mga tinun-an mahitungod ni ining tanan, og niadtong higayuna walay usa ka butang sa ilang nakita nga gisugilo nila kang bisan kinsa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Migilak sa kanindot, sa kaputi, ang sapot ni Hesus. Mo na'y gitawag og transfiguration, ang pagkamatngo, ang pagkakita nato sa mahimayaong pagkausab sa bayhon ni Hesus. Kaybaw ba mo nganong ni hayag og ni puti to ang naong og ang sapot ni Hesus? Unsa may hinungdan? Wa mo kaybaw? Naipipila ka mga rason. Ang una, tungod kay si Hesus nagsigig ampo, pasabot connected siya kanunay sa Ginoo nga maoy tuburan sa tanang himaya, dungog o gahom. Ikaduha, si Hesus nagsigig alagad sa iyang isig katao. Sige ra gid siya alagad. Ikatulo, tungod kay si Hesus andam moantos og magpakamatay para sa iyang isig katao. Nilingay mong tubad, inanaa ka ng triple A, kanang ampo, alagad og antos. Ingna ko na. Pangutan-a ba? Nya mailhan man animo ang tao nga nagpractice aning ampo, alagad og antos, ang ilang naong attractive. Ano bang madani ka? Mura bitag hayag ilang naong, pero kanang tao nga way ampo-ampo, di pagyud mo alagad, sigilag panugo, di pagyud mo antos, pero kusog kay mo paantos, maglagot tas naong. Di ba? Lain na sang lingi sa imong tupad, ing na malipay ka sa akong naong, ing na malipay ka, magtanaw sa akong naong.
Nganong wa man mo manglingi kadaghanan? Kay wa na gyud mo malipay anang inyong tupad no. Kinsa dinhing mga asawaha nga inigmata gid ninyo ikabuntag malipay gid mo makakita sa naong sa inyong bana ta sa kamot. Ay pamakak ha. Maayo kay naay duha ka buok. Sus Ginoo, duha gid taon ka buok. Aw tulo dito ay usa dito. Mga bana, kinsa ninyo dinhi nga inigmata gid ninyo ikabuntag or kanang inigabot ninyo sa balay, kakita day mo naong sa inyong asawa, lipay gyud kay mo ta sa kamot. Hala daghan-daghan lagi ang bana, mga napo ka buok. Ana. Mga ginikanan, kinsa ninyo nga makakita mo naong sa inyong anak, lipay kay mo, di gyud mo magyaw-yaw ta sa kamot. Nindot ay daghan-daghan. So, ana. Mga anak, kinsa ninyo nga makadungog mo tingog ug makita mo naong sa inyong ginikanan, lipay gyud kay mo ta sa kamot. Kinsa ninyo dinhi ang malipay basta kita mo naong sa inyong parish priest ta sa kamot. Istorya. Kinsa ninyo dinhi ang kada semana mo palit gyud slat. Mo nay akong kasakit. Mo nay kasakit nako kay digin mo mamalit og slat. Bitaw ni palit sad mo malipay biya jud ko og naa tay mahalin nga slat. Timan-i gina ninyo ha. Nga kanang pagpalit ninyo og slat mao nay inyong pag-alagad sa parokya. Nya kay mopalit mamog slat pasabot ni antos mo og hatag sa inyong kwarta mo pay ginuto na kaayo inyo pa yung gihatag ug kanang inyong pagantos nakalipay na nako sa atong parokya ug nakalipay na sa Ginoo mo na lipayon sad mo sa Ginoo. Ang atong SBF dag para sa kumbinto nanay 53,030 ka slots ang atong halin, naapay 6,970 ka slots nga available nga makapalipay ninyo o makapaantos di ay. Niya naani 16 slot challenge nga tag 8,434 na sad ang atong nadawat. So tag 500 pesos ni per slot. Ang para sa atong pagsaulog karong Holy Week o sa atong pista pohon, 12th pista nato dinhi, kadtong God's Healing and Deliverance Powers, ang atong halin, or GHDP, ang atong halin, 7,586 na, naapay 62,414 nga tag 100 pesos per slot. Sakit ba na ihatag ang 100 pesos? Sakit sa inyong uban or kasagaran dili tingali kay sakit, pero sa mga tao nga wanay hapit ikapliti sakit kay na, pero kung inyo ginang antuson mo transfigure no mo nindot ang inyong naong so tag 100 ni naasad ni siya 12 slot challenge nga 1,200 per challenge, nakadawat na sa tag 254. Katong haligi para ni Mama Mary, HPMM, para ni Father Arnel Ponce sa iyang pagtukod sa iyang simbahan, ang atong halin niabot nag 7,501, naapay 4,499 ka slots nga available, nga tag 100 pesos per slot. Nya naasad ni siya 20 slot challenge nga tag 2,050 na sad ang atong nadawat. Atong pakpakan ang namalit na tog slots. Salamat kayo. Usa lang nimo kapag palit og slot, nakaampo na ka, naka-alagad na ka, naka-antos na ka. Nya mao na nay makapatransfigure. Mo nang wa ginamalit na tog slots dinhi nga niingon, naguol gyud ko Father pag human akong palit og slot. Basta ni palit siya slot na out of voluntary, wa siya pugsa, malipayon gyud ang tanan. Mao man na siya gustos Ginoo God
nga magsigi tag-ampo, magsigi tag-alagad, magsigi tag-antos. Niya kaning atong alagad, bunga sa atong pag-ampo, ang unag yung sentro sa pag-alagad, mao ang pagbuntog sa sala, to conquer sins. Si Kristo ni anhis kalibutan aron buntogon ang sala, kay ang sala mao'y niulipo nato. Inigbuntog nato sa sala, unsa may mahitabo? Atakihon tas mga makasasala. Atakihon ta ba? Nanglitan ron, imong anak, ni suyop. Unsaon man imo pagbuntog ang sala sa iyang pagsuyop, imo gid siyang sultihan na dili na maayo ang drugas. Makadaot na ang drugas. Og daghang ginikanan gipatay sa mga anak tungod kay magsigi og sulti nga dili na maayo ang drugas. Mabad trip sila ba? Ilang patyon? Katulang duha ka buok diha, lolo og lola niya, gasigig ingon, surrender na lang dong. Di gid na maayong imong gibuhat nga magsigi kag suyop. Niingon din siya, mo surrender ko, pero maghimo sa akong milagro. Pag-abot dito sa gawas sa ilang balay, gisultihan na sa mga igagaw, nga, ay nalagyan ang sigig suyop lagi, pero dagot to nga murating komedya, nagdana day siya kutsilyo. Iya dayong gihansakan ang iyang igagaw, niya kay abtik ba nakalihay ni dagan. Pagdagan iyang gigukod, wa man niya maapsi, nisod siya si ilang balay. Na dito man ang iyang lulog lola, maoy iyang gipangdunggab ang duha. Og nahurot yung kamatay. Nakamisa gani ko ato. Ingin ana, atakihon ka sa makasasala. Si Hesus sa iyang pagbadlong sa mga Parisiyo o sa mga iskriba o sa mga hari o mga pari adtong panahon na naglagot sila niya. Labi na gis pag-ingon niya, tigpakaaron ingnon mo. Kurap mo, gasigi mo pangwarta, hastang templo sa akong amahan, gihimo ninyong merkado. Gasigi mo limpyo sa mga butang, sa gawas, pero ang inyong kasing-kasing naay daghang mga hugaw. Ano ba? Kamong mga pari, mga tigpakaron ingnon, giubo na lang noon. Aperting laguta unsa may gibuhat nila? Ila nang giplanuhan nga patyon si Hesus. Karon sa dihang ni kusog na gyud ang ilang plano nga patyon si Hesus, gidid-an si Hesus pag-adto sa Jerusalem. Unsa may gibuhat ni Hesus? Misulod siya sa Jerusalem. Kanang atong sa ulogon igbenditas Lukay. Og samtang naglakaw sila padong sa Jerusalem, gasigi na siyag sultis iyang mga apostoles, ila kong patyon, ila kong paantuson, ila kong patyon. Ang mga kuyog niya, ang iyang mga disipulo nahadlok, maotong iyang gida ang tulo ngadtos bukid na sa atong gospel karon, og iyang gipakita nga mao di ay ni mahitabo. Kung mo antos lang gyud ta, mo tuman lang kita sa sugo sa Ginoo, munindot gidi ay ang atong kinabuhi. Mao sa nahitabo ni Abraham. Si Abraham gipapahawa sa Ginoo gikan gipabiya gikan sa iyang kanang nasod aron muadto sa lugar nga gisaad sa Ginoo. Naguol si Abraham kay tiguwang na siya, wa pagi anak, nya sige siyag sunod sa Ginoo, wa lang gyapon siya anak. Gipakita sa Diyos Ginoo tan-awa ng mga bituon. Ingon anak kadaghan ang imong mga anak puhon basta mo sunod lang yung kanako. Nindot no. Mo na gitawag og hope. Mo nang gitawag tag mga pilgrims of hope. Kay nga naman ang atong paglaom wa niining kinabuhia tuwa sa sunod. Pero magsugod siya dinhi. Muna ningon si San Pablo diri sa atong ikaduhang pagbasa, daghan ang mga magtotoo nga kontra
sa kamatayon o pag-antos ni Kristo. Kanabang magtotoo, nagsigig simba, sigig misa, pero dili gustong mag-antos, di sad gustong mamatay. Kaya ang ila ko nung paglaom, naaragyod sa kalibutanong mga butang. Gilingay mong tupad na gusto kang mamatay, na gusto kang arestuhin sa ICC, na gusto ka, okay ra na ani mo? Ha? Okay ra? Kanang inigdakop nimo, inigkabuntag, ikagabi ito anak ka ngadto padong sa ICC? Okay ra na ninyo? Unsa kaning pag-anto sa pamilya nila ni President Duterte, nahasubay ka ni Diyos nung pag-antos? Torti man ginaro nilang antusa, sunang ka na imong papa 80 anyos, o padong pa mag-birthday, adto mag-birthday sa prisuhan. Unya, wa pagyod dinhi sa prisuhan sa Pilipinas, kay dali rang duaw-duawon, tua pagyod sa foreign nga prisuhan. Nya wa pagyud kuno moagi sa due process dinhi kay wa gani iatubang og sa gitawagan na nila competent judicial authority. Gidritso lag sakay sa eroplano human sa pila ka oras, gisakay sa eroplano, wa gani gyoy chance nga mo exercise sa iyang human right as accused. Didto na nitugpa, wa gani katagaig tambal, wa gani pailisa, wa gani dadag ospital. Ansaman? Kamoy inyong pamilya ba, imong amahan, ingon ana, tungod lang kay ni ay mga taong ni accuse sa imong amahan nga crime against humanity, kanang EJK, extrajudicial killings. Malipay ka? Una-una, imong papa. Imo bang mama nga 80 anyos, galisod naglakaw, kaliton lagdakop, nya imong hangyoon nga iatubang usas korte, di gyud katagaan, hasta kamong mga anak mo, aksyon mo sud, ibarikid mo og daghang kayong pulis, di ka patanawon, di gani ka paistoryahon, anak na gyud ka. Nya Vice President pagyud ka sa Pilipinas, di ka pasudlon og pulis, ang pulis mo babag nimo bisag Vice President pa ka, di ka ilhon. Ganahan mo na? As Filipinos, ganahan ta ing anaon nato pagtratar ang atong mga kapwa Filipino? Mao na tungod nganong nag-ingon naman ni ani, murag man tag inconsistent. We accuse this person as crime against humanity, pero ang atong pagtratar niya against humanity sad. Di ba? Nag-accuse ang human right, nga nag-abuse ni human right, pero ang atong pagtratar niya anti-human right sad. Ngano man na? Kay wa ta magsunod sa gustos Ginoo. Matod pa ni San Pablo, ang atong gisunod, ang atong tawhanon o kalibutanon nga gusto. Muna ma-inconsistent kita. Di man ka pwede mo ingon nga kanang atong human rights nga gibandila atong bandila gipropagate diha ang atong konstitusyon nga every Filipino man na, di man na siya for some Filipinos. O sige, violator ka sa human right. Sama ang mga adik. Pila man kabuk ang gipatay og adik. Gipanglogos, gipatay. Mga bata pa gani, mga estudyante, mga pari, pila man kabuk pari ang namatay tungod kay gitulis sa adik. Si Father Rabusa dito sa Maynaga, galakaw ng SRP, gitulis og tulo mating ito kabatanon, yan ni aksyog sokol, gipusil sa usa, patay. Pag human igo rang ningong adik, wa man ko kaila nga pari siya. Dito dapit sa Negros, pari, padong magsikol or padong bato magmisa, gadas iyang maskit, gaklirikal. Gitulis, gituyunan og pusil. Aw sana kanang sundang batok, plumingko bato.
Nya wa mo hatag dayon ang pare, gidugsak ang pare. Patay. Adik yapon. Ningon yapon siya, ang manggod abi na ko musukol siya. Di ba extrajudicial killing man sana? Pila kabuk mga adik nga wa mo remit ngadto ilang drug lord. Gipusil. Na ako'y mga kaila ana. Di ba extrajudicial killing man sa gyapon na? Pila ka buok gipatay sa mga NPA during atong height nila dinhi sa pag-occupy sa Pilipinas. Nga ila lang pasanginlan nga informer ka, di ka mo suporta nila, patyon ka. Di ka mo support hatag anang people's tax, patyon ka. Ako'y mga 5 ka buok igagaw og distant relatives na ngamatay tungod ana. Diya pa tayo usa, nagkugo sa birhen kay nagdoon rosary, padong sa simbahan, doon rosary, gakugo sa birhen, pusilang yapon, tungod kay, gi-accuse sa mga NPA nga informer. Ang duha niya kaanak, usa niya kaanak, og ang ilang igagaw, member na mo choir. Tungod sa ilang kasuko, kay nakahibaw man sila kinsasan nga mga nagpatay ato or nag-ambo sa ilang papa, nibiya sa among choir. Akong giingnan dong, ayaw lang dong. Sista lang yun og rosaryuhan atong dadon dong. Di madapa der. Kanang dong siano pa man ko ato pagod pare. Dong siano di mada mubaos gyud mi. Og tuod man ning apil na sila sa Kafgo. Wa dangatig usa ka tuig giambusan silang duha. Patay gyapon. Di na extrajudicial killings. Nganong ato ramang pilion o kinsay atong i-oppress o i-penalize sa extrajudicial killings nga dinhi sa Pilipinas, porti mang daghan ng extrajudicial killings. Atong angayon. Nganong naingon anak man ta, kay wa ta magsunod sa giingong Kristo, ampo, alagad, antos. Kung ang ato na ganing paghatag og hustisya, dili na tinukmod sa atong pagkamaampuon, tinukmod na sa atong emosyon o sa atong human biases, mahimo gitang yawanon. Maglibog na taba na atay mga OFW nga hukman dito sa laing nasod, unya hukman nga bitayon, magkisi-kisi kita, magrally kita, kay ato yung papulion dire. Nya karon na ipipila na to mga igsuon, magsigi og pasalamat nga na labay ngadto ang atong former president og nahimo na karong piniriso. Initial hearing nila the other day. Ang sunod hearing September. Sa ato pa magpuyo siya sa prisuhan until September. Unya makaako ta pag-ingon angay na niya. Sige, angay na niya. Pero napamatud-an na ba nga siya guilty? O guilty na angay na niya. Mao na dili ta makahatag og maayo sa atong katilingban basta dili ta magampo, dili ta mahigugmas pag-alagad o dili ta mahigugmas pag-antos. Kinsa man gyud ang atong tinuod nga kontra ang sala. Atakiha ang sala nga drugas. Atakihon kas mga drug lords o sa mga drug pushers. Si President Duterte ni-declare og war against drugs. Nabawian po siya. Atakiha ang corruption, graft and corruption. Atakiha. Atakihon sa kas mga kurakot nga mga officials gobyerno. Ni-declare po ana si President Duterte na war against corruption. Atakiha ang immorality sa atong katilingban. Labi na ginang prostitution, same-sex union, pagpangabit, kanang sige o kanaganing premarital sex, atakihon sa ka sa nagbuhat ni ini. O maunay nahitabo sa daghan kay mga santos nga nagsigigwali, labi na gyud si Saint John the Baptist. Iyang giatake ang pagpangabit ni Herodes ngadto sa asawa siyang igsoon, naputol gyud yang liog. Atakiha kining way pagtuos Ginoo, lack of faith. Atakiha
atakihon sa ka sa wa mo tuog Ginoo. Mao nay nahitabo ni San Lorenzo Ruiz, ni San Pedro Calungsod. Sige. Katapusang lingi kay kalit mamog seryoso. Ing na kuno imong tupad. Kinsay imong giatake karon? Na kinsay imong giatake? Ang sala ba o ang sinugo sa Ginoo? Kana kay usahay ra ba ang atong giatake ang sinugo sa Ginoo nga nakapasakit kuno nato tungod kay gihisgutan ang atong sala. Apan bulahan kamong sinugo sa Ginoo, kitang magpasugo sa Ginoo nga mopadayon tas pagpakigubat og sala bisan pag-atakihon tas mga makasasala. Muna ang basic principle nga sigihan akong sulti ninyo, hate the sin, love the sinner. Hate the sin, love the sinner. Og anha ta diha mo transfigure. Unsa may nahatag nga mga impact sa community, sa mga taong tinuod nga nakigubat og sala, kalipay, kalinaw, kauswagan, og kabalaan sa kinabuhi. Si President Duterte sa iyang administrasyon, nakahatag ba siya og kalinaw sa tisunod? Kalinaw, kahiusa, o kaluwasan, o ang sani kaning kauswagan o kabalaan sa atong katilingban. I-check lang niya na ninyo. Di na lang sa kumuhukom. Si San Lorenzo Ruiz, si Pedro Calungsod, si San Vicente Ferrer, nakahatag bag kalinaw, kahiusa, kauswagan o kaluwasan sa atong katilingban? Ang katapusang pangutana, ikaw, nakahatag ba karon og kalinaw, kahiusa, sa itong usa, kauswagan o kabalaan sa atong katilingban? Kung ang imong answer yes, congratulations, transfiguration ka. Imo ganing answer, no, luoy kay ka, disfiguration ka. Sige, manindog na ta katong nag-transfiguration. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios makagagahom sa tanan, magubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak na bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na panhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaanditan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhi dayon. Amen. Mga igsoon, ang pagkausab sa panagway ni Hesus nagpakita sa himaya nga atong makabot human sa kasakit ug kamatayon dinhis kalibutan. Masaligon kitang moingon, Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang misteryo sa pagkausab sa panagway sa Ginoo, magwaktang sa iskandalo sa krus, pinagi sa pagpadayag sa kang Kristong himaya, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga pamation nato ang tingog ni Kristo, nga mipahayag nga kinahanglang mag-antos, una siya sa dili pa siya mosulod ngadto sa iyang himaya, mag-ampo siya kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang nabag-ong bayhon ni Kristo, magdasig kanato sa pagbangon gikan sa kahadlok,
sa kahingawa, ug sa kawalay paglaom, ug magbag-o kanato ngadto sa pagkakatawhan nga maisugon, malaumon, ug mahigugmaon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga taliwala sa kagulanan, sa kasakitan, ug sa mga kahasol sa kinabuhi, magpaabot kita nga mapailubon ug malaumon alang sa atong hingpit nga kahimayaan, isip mga anak sa Dios diha kang Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang atong ubos ug may kamatayon nga lawas sul-uban usa ka adlaw ni ana sa pagkawalay kamatayon, pinaagi sa kang Kristong kadaugan batok sa kamatayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga matuuhong mihalina, makatagamtam sa himaya ug walay katapusan didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo. Makagagahom og mahimayaon nga Dios dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo
dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining halad magpapas unta sa among mga sala ug magsantos sa among kalag ug lawas aron maandam kami pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana ang usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo, kay gipasidan-an niya ang mga tinun-an mahitungod sa iyang kamatayon ug didto sa bukid nga santos iyang gipadayag kanila ang iyang himaya aron sinaksihan sa balaod ug sa mga propeta. Tudluan niya sila nga mudangat lamang ang himaya sa pagkabanhaw pinaagi sa iyang pagpasakit. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang way honong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinundumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagakom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana ang usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, human kami mga lawat, paningkamutan namo ang pagpasalamat kanimo aron imong buhaton nga makaambit na kami sa mga butang sa langit bisan tuod ania pa kami dinhi sa yuta. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod ta. Mayroon tayong bisita na madre, aming mga partners. So kung minahal ninyo ako, mahalin din niyo sila. Sige sister, paila kayo sister. Bahala na kayo sa buhay ninyo. Tagalog mangguni sila. Yan, good morning. So sabi nga ni Father, kung mahal niyo siya, mahal niyo rin kami. Amen? Sabi nga sa homily niya kanina, tinranslate nung kasama ko na, sabi niya, kapag gising mo ba sa umaga, masaya kang nakita yung asawa mo, madami daw nagtaas na lalaki. Sabi yung mga babae, hindi. Sabi ko sa gabi ko, ako, depende. Pero wala asawa. Kung may asawa, depende. Sabi ko, kapag bigay ng pera. Joke lang. Yan, so, sabi ko. So, aside, kidding aside no po. So, we are here po, no? So, before, I'm Sister Agustin and my kauban, Sister Guadalupe. At yung meron din po akong kasamang dalawa, no? Nandiyan po sa mga chapel. Din po, no? Gumagawa rin po ng ganito, no? Para po. Dahil, no? So, kabahan na po kayo. Doon ako po kinakabahan. So, we are the 11 of the Immaculate Heart of Mary Sisters, no? In short, we are the LIM Sisters po, no? L-I-H-M. And bakit po kami nandito? May kodigo po ako. So, we are here po, no? We are live in Consolacion. No? Diyan lang po sa unahan, no? Ng municipality ng Liloan. So, one of our mission po is especially, no, to serve the youth, no? Especially in public high school, no? We teach them, no, weekly catechism. No? We also give them formation, no, especially in public high school, no. We voluntarily, no, go there, no, to do our apostolate, especially in different public high school here in Cebu. No, we also provide, no, recollections and annual retreats. So, to let you know po, at the end of this March, we are hosting a big event, no, as we called Adore Marian Eucharistic Congress, no, which is one of the highlight, no, that we do for our youth, no. So yung mga youth po dito, no, we are also inviting you, no, to come, no, in our youth congress at Mandaue Sports Complex. And we cater this, no, free charge for the youth, no, who will arrive, no, or who are also attending. And especially kung gusto rin po yung mga young at hearts, no, welcome din po kayo, no. And so this is an opportunity also po, no, to thank God, no, for the blessing, especially, no, here, no, in your parish, no. And as we extend this, no, generosity to Father Shano, no, as he also invited us to come here, no, we humbly ask, no, for your support, no, to help to make this event possible. So we still need assistance to ensure this Congress, no, to help, no, to strengthen and renew the faith of our youth today. So, to learn more this event, no, to have this preview, no, what is this all about, no, we will watch po this video together, no, para po ma-aware po, no, kung ano ba yung aming gagawin para po sa ating mga kabataan. In a world yearning for hope, we embark in a journey of faith, a journey of love, a journey of adoration. This 2025, join us as we come together to celebrate the Adore Congress, embracing the theme, Adore with Mary as pilgrims of hope. I believe
With Mary as our guide, we walk as pilgrims, united in hope, inspired by her unwavering faith. Together, we will explore profound reflections, share in vibrant fellowship, and deepen our adoration of Christ through Mary. Be part of this sacred journey. Let us adore, let us hope, let us walk with Mary. Adore Congress 2025. Save the day. Together as pilgrims of hope. I believe that this is your body and this is your blood. I believe you, I adore you, I trust and I have hope in you. I believe you, I adore you, I trust and I have hope in you. You are the bread from heaven who gives everlasting life. I believe, I adore, I trust, I hope, my God, I love you. I believe you, I adore you, I trust and I have hope in you. I believe you, I adore you, I trust and I have hope in you. You are the bread from heaven who gives everlasting life. I believe, I adore, I trust, I hope, my God, I love you. Itong pakpakan sila Sister Agustin o Guadalupe. So mga igsoon, motabang tanila nga magmalampuson kining ilang apostolate sa mga batanon, ang Adore Congress. Muhatag taron sa atong special love offerings kay gakinahanglan man sa financial gyud nga aspeto. May na lang para niini matabangan ang ubay-ubay sa atong mga batanon. Salamat kay ninyong tanan nga nang hatag ato silang tagaag masipang pakpak. Praise the Lord. O gusto pa mong mudugang og hatag nilang sister, mag-standby ra na sila dinhi hangtod mga alas 8 gabi. So karon atong tawagon ang ato mga children para sa inyong special blessings. Children, please come forward. 10 years old and below. Ato sang pasalamatan ang ato mga ni-serve karon, ang atong PIMAG, atong Eucharistic Lay Ministers, ato mga usherates, love offering assistants, atong sacristans, ang atong mga IT, ang atong lectors, salmista, ang atong parish personnel, o ang atong choir, ang San Vicente Choir, o ang tanan nga mihimo sa formal offerings karon, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Andy o Mrs. Harlen Laureto and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Sige mga children, ana inyong kamot ha. Atong i-extend ato mga kamot, mga igsoon ngadto sa ato mga kabataan. Langit nung Amahan, mahigugmaon sa tanan, nagadayeg kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunubos. Gibindisyonan niya ang kabataan nga miduol kaniya, dawaton unta niya nga mahinangpon sila nga miduol kaniya karon. Tanawa nga mahigugmaon kining kabataan ug bantay sila sa imong gugma. Magtubo unta sila diha sa kaalam ug sa panuigon ug sa kusog diha sa imong presensya ug sa atubangan sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal ug nag-alima kanila, ilabi na gayod ang ilang mga ginikanan.
Kining bendisyon among gipangayo amahan pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Amahan namo, Hanamo, anak sa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ay imong pagbuot din sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylo kani sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kani sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kani itugyan sa pagsulay. Hinunoa lawasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo mana kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya, samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. atong pakpakan ang ato mga children. Salamat kayo. Sige, uli na mo mga children. Rimo agis kilid. Ato sang pasalamatan ang atong mga sigig pamalit og slots. Sa ako nang gikaingon kaganiha nga nanagitay halin pero napatay halinonon. So ang atong SBF DAG tag 500 pesos naara ni dihas gawas og sa atong opisina. Ang atong GHDP tag 100 pesos og ang atong HPMM tag 100 pesos. Nya doon na ni challenge nga kung totalon mahimong 11,200 para sa tulo ka mga slots. So ato sang ihangyo ninyo pahinomdom nga matag Huwebes na atay prosesyon ni San Vicente Ferrer inighuman sa alas 6 nga misa. Nya kada sad Biyernes sa Kwaresma na sa dinhi Way of the Cross or Via Crucis dinhi sa sulod sa simbahan. Karon sa atong pista Mayo 3, Paris Pista, naatay confirmation inig April 26 para sa 12 years old pataas nga mga kabataan ug naatay mass wedding inig ka May 1. Ang deadline sa registration sa mass wedding March 30. Ang sa confirmation April 10 ang deadline. Nya, padayon sa mong support sa atong YouTube channel, kaning Padriciano Ubod. Naana ni siya mga 234,000 na subscribers. View, like, share, ug subscribe lang kada adlaw. Kay gawas nga maka-enrich ni sa atong pamalandong sa Ebanghelyo ug sa kinabuhi. Ang ato sad nga simbahan, mahatagan sad nato gamayng income para dugang-dugang sa atong charitable expenses. Nya makalikay po tas mga scammers. Kay niya man dinhi makita ang atong official information. Ang ato sang official Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Paris Liloan. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manao sa kaninyo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.